ko sa kalangitan, daw di ko masagtan. Ang sakripisyo pagbiay-biay giantusan, sa way laing hinungdan, gidawat ko ang tanan ngang naglalang sa universo sa krusya gilansang. Gitalikdan niya ang trono o himaya, nagpakatao siya aron kanako mahisama. Wow, guwahinay makalabaw sa gugma dito sa krus. Di hitog nga hingpit niyang gasa, alang ka na kung di takos. Kinabuhi ihalad niya ang di matugkad niyang gumaha. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya dito sa krus. Sa pagpagkasala naglunang ako, daw di mapasaylo. Na kinabuhing daw ay bili ang iyang dugo. Kanunay kong gisalikway, siya pahalayo. Apan siya gihapon nagpanuktok ning dughan ko. Nagkadumiling dawaton ang kaluwasan niyang gasa. Apan siya nagahunghong kanako, anak balik na. Kay waugwanay makalabaw sa gugma dito sa krus. Di hitungan hingpit niyang gasa, alam ka na kung di takos. Kinabuhi ihalad niya ang di matugkad niyang gumaha. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya dito sa krus. Oh, ngano bang talikdan, ngano bang pagkabiyaan, ang gihanyag nga kaluwasan igsuon balik na. Kay waugwanay makalabaw sa gugma dito sa krus. Di hitungan hingpit niyang gasa, alam ka na kung may pulos. Kinabuhi ihalad niya tungod sa di matugkad niyang gumaha. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya. Alang ka na ko dito sa krus. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ako og giampingan.
unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Nag-anam na unta ako kahulo, apan gisapnay mo ako, o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubad, sa kagulanan ko gilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Bisan pang mga butang nga naangkon ko, unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili ka bayran sa salapin ni kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa imong kaayo, tungod sa gugma mo Ginoo, ako karon ania nag-alagad kanimo. Salamat sa kaluwasan ko. Ako karon adunay paglao, halang sa kinabuhing dayon. Takos ikaw dahigon ug simbahon, alagaron sa tanang panahon.
bisan pa sa mga kalisdanan, bisan pa sa mga kasakitan, kining tanan piangay nakabalakan, kay si Jesus andam sa pagtabang. Ako karon adunay paglaom, alang sa kinabuhing dayon. Tapos ikaw daigon og simbahon, alagaron sa tanang panahon. Ako karon adunay paglaom, alang sa kinabuhing dayon. Tapos ikaw daigon og simbahon, alagaron sa tanang panahon, alagaron sa tanang panahon, alagaron sa tanang Ang kinang
kasani gikan sa Ginoo. Awitan ko ikaw Ginoo. Maayong hapon mga kaigsunan, salamat sa mga inyong pagdasig sa pagsubaybay sa atong programa, ang usa ka suga nga nagasiga o nagadanag. O una sa tanan atong pasalamatan ang atong church pastor, Pastor Jose Conrado Hermoso, uban sa iyang makuban ng mga pastor din sa Tamirin Church, Butuan City, sila si Pastor Ganob, Ariel Ganob, Pastor Nazario Gabalis, o sa atong operator sa atong radio, Brother Melbert Silyar, sa mga tigulang din sa iglesia, o si Joseph Hermoso, ang iyang kauban sa atong radio. O salamat sa mga supporters usab sa atong programa. O sa dili pa ta mo adto sa pagtuki na usab sa balaang kasulatan mga kaigsunan, himuon sa nato ang pangamuyo sa Ginoo. Labing gamhanan balaan namo nga Dios nga na ikaw sa kaytas-an sa mga langit. Una sa tanan pasayloa kami sa among mga kalapasan. O nagapasalamat kami diha kanimo o Dios nga ikaw nagasupply sa tanang mga butang kanamo. Pinagi sa mga kahayag, hangin, dili maisip na mo ang tanan nimo nga kaayo nga gihimo alang sa imong hinigugmang mga katawhan. Og tungod ini amahan kami nagadahig kanimo. Og kami nagahangyo na usab sa balaan mong presensya, ikaw magapatiliwala kanamo bisan ang mga kaigsunan nagapamati na dinhi sa kahanginan o sa laylay mga dapit nga imo silang konsaran sa balaan mong Espiritu Santo. Maingon man usab kanamo dinhi nga nagadala usab sa kamatuoran sumala sa balaang kasulatan. O salamat sa pagdawat o pagtubag sa ang pagampo sa ngalagahom sa bugtong mong anak nga si Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Amen. O mga kaigsunan, kagahapon gisugdan nato ang atong programa, ang usa ka suga nagasiga og nagadanag. Kagahapon atong natun-an ang Holy Bible, balaang kasulatan. So ang Biblia kung balaang kasulatan makaigsunan, gitawag nga basahon niyo ba? Dili basta-basta makaigsunan nga ang Biblia kay ang Dios mismo gyud iya gining basahon, no? Iya gining libro. So gitawag sa og basahon niyo ba? Sumala sa Isaias 34:16. Unya gitawag pod siya og ang kasulatan nga mao ang kamatuoran. Sumala sa Daniel 10:21. Og ang Biblia gitawag usab balaang kasulatan, matud pa ni Apostol Pablo sa Roma 1:2. Ang Biblia, Bible, buhing mga pulong. Buhat 7:38. Og ang Biblia gitawag nga ebanghelyo sa Dios. Roma 1:3. Gitawag si Apostol Pablo nga mahimong mensahero sa mga katawhan. Kining balaang kasulatan dili pwede usbon ni kuhaan ni punan sumala sa atong natun-an. No? Sumala sa atong natun-an makaigsunan sa Pinadayag 18. Pinadayag 22:18 nga walay kuhaan. Akong balikon ang pagbasa sa Pinadayag 28:18 o 19, nag-ingon mga kaigsunan, akong pasidan-an ang tanang mga nagpatalinghog
sa mga pulong sa propesya. Niining basahon na kung adunay magadugang niinig bisag unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahon na. Versikulo 19, og kung adunay magataktak og mga pulong sa basahon niining propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi. Og diha sa balaang syudad nga gisgutan nining basahona. So kini nga pinadayag ngadto kang Juan Revelador makaisunan dili katiaw-tiawan. So careful kita magagamit sa balaang kasulatan, why bisan kinsa mga kaamindar aning balaang kasulatan makaisunan. So unya dinhi sa balaang kasulatan makaisunan gihisgutan ang balaod sa Dios. Ingon nga atong pagabantayan sumala sa Ecclesiastes 12:13, no? Kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Og atong natun-an ang balaang adlawng ipapahulay nga anaa sa ikaupat nga sugo kon 10 commandments of God. Tungod niini atong maila kun gituman basta mga tao ang sugo sa Dios. Atong gibasa makaigsunan ang Pidadayag 28:18-19, walay pagakuhaan taktakon ni dungangan. So, ang atong pangutana sa atong pagtuon karon, kung maila ba nato nga gituman ba sa mga tao ang sugo sa Dios? Unsay atong mabantayan karon nga ining panahon na karon mga kaisunan? Ang kalagdaan sa tao mauna ang gisunod sa tao. No? Mao si Jesus nga ingon nga masayop dahil si propeta Isaias nga ang inyong ginatuman ang mga kabilin-bilin nga makalagdaan nga hinimog tao. So, delikado makaigsunan sa atong pagtuo unya, wala unya masubay sa kabubuton sa Ginoo. Kitang tanan nagatuoan sa Dios. Kini atong nasod nga Pilipinhon, mga Christian country man mga Kristohanon mata makaigsunan. So, nagatuo gitag Dios. Apan atog yun ning tukion makaigsunan, kay atog yung susihon sumala sa atong natun-an kagahapon. No? Sa nahinay, nagkawala ang balaod sa sugo sa Dios, kay daghan karon ang miingon nga wala nay napulo ka sugo. Ato bang nasusi makaigsunan ang basahon ni Jehova nga mao ang Dios nga nagpabilin og mga nagpabilin og walay makaamindar? Dili kuwaan ni dungangan, Pinadayag 28:19. No. So, ang padayon ta makaigsunan sa atong pagtuon alang sa nagsunod sa pulong sa Dios og dili kalagdaan nga hinimo og lamag tawo ang katawhan sa Dios nagbalaan sa adlawng igpapahulay. Sumala sa Exodo 28 ngadto sa 10, hinumduman mo ang adlawng igpapahulay aron pagbalaan ini. Kung atong hinumduman ang adlawng ipapahulay, mahimo ikaw ang katawhan balaan kung atong dawaton ang gihatag sa Dios nga mao ang adlawng ipapahulay. No? So ang timaan, kinitimaan ilahanan sa Dios kanimo og kanako mga kaigsunan nga kita iyang katawhan. Sumala sa iyang gisulti sa Ezekiel. Atong basahon ng Ezekiel makaigsunan, Ezekiel 20:12 og Ezekiel 20:12 bersikulo 12 og 20. Og labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay aron mahimong usa ka timaan
sa taliwala kanako og kanila. Aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Versikulo 20, og balaana ang akong adlaw ipapahulay og sila mahimong usa ka timaan. Sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. So mailhan nato makaigsunan nga kita giila sa Dios nga iyang katawhan o giila po ta sa Dios nga iyang ato pong maila nga siya nga atong Dios tungod sa timaan. Ang adlaw ipapahulay mga kaigsunan, usa ni ka handumanan ngadto sa creation, no? So padayon ta sa pag hinumdom sa adlaw ipapahulay. Human sa kapitong adlaw, ingon siya sa versikulo 19, sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw ikapito mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. No? Imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong nga anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, o bisan ang imong sulugoong babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga nasa sulod sa imong pultahan. So, usap po ni kasugo makaigsunan. Pero, sa akong nabatian mga kaigsunan, daghan naga-isyo kining adlang papulay, wala na. Ang napulo kasugo, wala na. Anhita sa mupuko sa adlang papahulay makaisunan. Pila man ka adlaw igpapahulay. So, sa akong nasusi sa balaang kasulatan, dunay tulo ka klase nga adlaw papahulay. Igpapahulay sa Dios, igpapahulay sa tawo, o igpapahulay sa yuta. So kining weekly Sabbath mao ni mga kaigsunan ang iya sa Dios nga ipapahulay og dili mausab. No? So atong gibasa ganina ang Ezekiel 20. Akong mga adlang papahulay, akong nag-ingon sa iya gyud mga kaigsunan. No? Dili iyang pag-ingon nga iya na sa tao nga ipapulay. Naaman po tay mga risdi nga kanang gihimong balaod sa tao nga doon na pahulay. Pero atong basahon mga kaigsunan, so ang iya sa Dios nga ipapulay mabasa diha sa Ezekiel 20, 12, diapod sa Exodo 20, versikulo 8 ngadto 11. Og sa Isaias 66, 22, 23. Onya dito sa bagong tugon, Hebrehanon 4, 9, 11. Nagpabilin pa di ang adlaw ipapahulay. Matod pa ni Apostol Pablo. So, why makaamindar anak mga kaigsunan? So, anhita aning ipapahulay sa tao. Basaw na ko ang Usyas, kay mabasa magyod nga ang adlaw papahulay gihunong na. Atong timan-an magkisyonan og iya basa sa Dios kining ipapahulaya. Kay tuluman ka klase ang adlaw ipapahulay. Ingon diri sa Usyas 2, 11. Nag-ingon makaigsunan, og pahunungon ko usab ang iyang, kining word nga iyang, no? O pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista, ang iyang mga bagong bulan, ug ang iyang mga adlaw nga ipapahulay, ug ang iyang mga maligdong pagkatigom. So kining gisgutan nga adlaw ipapahulay makaigsunan ang kining iyang mga balaod nga iya sa tao. Doon na sila mga balaod pod. Bisan kaning nata sa gobyerno. Naamantay na gitawag og weekend. Pahulay dili magtrabaho sa Sabado ug Domingo, no? So weekend. So kining iya sa Dios
Kining ingon niya akong ipapulay dili na mausab makaigsunan, pero ang gipahunong niini makaigsunan mao ang igpapahulay nga kalagdaan nga ila sa tao. No. Unsa pa ang mga mabasa diri makaigsunan nga gipahunong ang balaang adlaw ipapulay? Naa pa sa Lamentaciones 2:6 ug 7. Mora gyapon nga mga tima makaigsunan nga gipahunong ni Jehova ang adlaw ipapahulay, ang pista. No? So, ang gaisyo mga kaigsunan nga wala na adlaw ipapahulay, apan nagpista pa, mo na delikado. Gilikayan gyud mga kaigsunan, no? Dili kita magpanuko pagsulti sa balaang kasulatan kay ipahukom mangyud sumala sa atong natunan gahapon. Nga ipahukom ang matuod yun, ipakanaog ang hukom sa kamatuoran. No? So, ang Dios nagamando nini makaigsunan bisag gitabunan sa kangit-ngit ang timaan sa Dios kaniya o kanato. Mao ang Ezekiel 20:20 ang gisgutan ang balaang ipapulay. Gilikayan mga kaigsunan. No, mo ni mga delikado kayo alang kanato. So atong nasunod karon ang tradisyon na nga minugna hinimo lamang tawo, wala na sa Ginoo. Atong nakita nga minunot na ang kadaghanan. Imbis sa ikapitong adlaw, didto na sa unang adlaw sa semana, maong Domingo. No? So, anhin na po ta makaigsunan sa igpapahulay sa yuta. No? O, sa di pa tato makaigsunan, padayon sa ta sa igpapahulay sa tao. Atong basahon sa ang Isayas 1:13, 14-15. Unsay gihisgutan makaigsunan. Isayas 1:13-15, ayaw na pagdala og halad, kawang lamang ang insensyo maoy usa ka dulumtanan alang kanako, ang bag-ong bulan ug ang adlaw nga ipagpahulay ug ang pagtawag sa mga pagkatigom og dili makaantos uban sa kasalanan sa maligdong nga pagtigom. Ang inyong bag-ong bulan ug ang inyong tinudlo mga pista kaligugutan sa akong kalag, kana sila usa ka kasamok alang kanako, ako gikapuya na sa pagdala kanila sa diha nga bayawon ninyo ang inyong mga kamot, taguon ko ang ako mga mata gikan kaninyo. Oo, sa diha nga kamo magahimo og daghang pagampo, ako dili manimati ang inyong mga kamot nagapuno sa dugo. Pagkalisod nini makaigsunan, ang atong pagampo gikaligutgutan gyapon sa Ginoo. Nganuman, wa ta mutuman sa iyang kabubuton. Ang kabubuton na sa tao, mao ni ang giwala nga igpapahulay mga kaigsunan, kanang ang balaod nga iya sa tao. So, atong nasabtan igsuon nga kining adlaw ipapahulay nga mabasa usab dinhi sa kasulatan nga gipahunungon, dili ang igpapahulay nga iya sa Dios, iyang sa katawhan, no? Akong igpapahulay mo na ang iya sa Dios, Ezekiel 20:20 o Exodo 20 versikulos 8 o 11. No? Bisan sa Isayas, bagong langit o bagong yuta nagpabilin ang ipapulay. No? So, anhita makaigsunan sa ilang mga practice karon, giwala natong mga pista mga kaigsunan, ang ilang balaang panagtigom, ang maligdong nilang panagtigom. Kaya niatong panahon na, managtigom sila. Tigom sila sa usa ka tuig, dayon paghimulay na sila pagsimba, wala sila pahulay na nila makaigsunan, pagsimba, o human sa ilang pagsimba,
dito dahil sila magpasalamat, so nagakuan sila makaigsunan. Nagapista dayon sila. Mo ni giwala nga gitapos na dito sa cross ni Jesus Christ. Atong basahon makaigsunan ang Mateo 27:45. Mateo 27:45. Ngadto 52. Atong yung tukion ni makaisunan ingon kini nga balaang kasulatan mo ni ang suga nga nagasiga og nagadanag, no? Kinahanglan kita magtagad ini makaisunan kay nagakahulugan ni sa atong kaluwasan. Ug di ta kabantay ani malagmit, malipata. Mateo 27:45 ngadto 22 og sukad sa ikanapulog duha ang takna sa kaudtuhon di ay kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa ikatulo nga takna sa hapon. Og sa may ikatulo nga takna sa hapon si Hesus mituaw sa makusog nga tingog nga nagaingon, Ele, Ele lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Og dihay nagatindog sa duol sa pagkadungog na nila. Niini miingon, nagtawag siya kang Elias, og ang usa kanila midalagan diha og mikuhag ispungha, gipatuhop, kinig suka, o giputang kini sa tumoy sa usa ka bagakay, o gitunol kaniya aron iyang imnon. Apan ang uban nag-ingon, pasagdi lang tan-awon ta, kung muanhi ba si Elias aron sa pagluwas kaniya, og dihay mikuhag bangkaw og iyang gidughang ang kilid ni Hesus og dihay miagay nga tubig og dugo og si Hesus miusab sa pagtuaw sa makusog nga tingog og unya mitugyan siyang espiritu. Og tan-awa ang tabil sa templo nagkili sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos og ang yuta mikurog og ang mga pangpang nga sipak nga abli usab ang mga lubong na mangon ang daghang mga lawas nga mga balaan nga nangamatay na. So atong nakita makaigsunan kadtong sa bersikulo 51, tan-awa ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin. Naggisi makaigsunan naggilis kadtong tabil sa templo sa balaang sanctuaryo makaigsunan sa dihang maghalad ang mga tao kining halad sa wala pa itugyan ang lawas ni Kristo sa cross, mao ni makaigsunan ang lamdong sa atong tabon sa sala. So natapos dito makaigsunan, nakahulugan nga ang ilang halaran wala na, kay si Kristo ang last nga katapusan nga halad og dili na applicable ang mga halad, mga kaigsunan. Halad nga mag-ihaw sila og mga mananap, mga nating karnero. Ano? So wala na. Muna ang gitapos makaigsunan ang seremonyalo nga balaod. No. So ato nato na ang igpapahulay sa Dios nagpadayon kining akong Ezekiel 20:20, Exodo 20:8-11. Iya na sa Dios, no? Ingon siya, akong ipapahulay, timaan na kanato kaniya. Ang kaning gitapos nga igpapahulay kining iya sa tawo. Igpapahulay nga iya sa tawo. Og tulo man ni ka adlaw ipapahulay magkaisunan. Ang ikatulo mao ang igpapahulay sa yuta inyong. Mabasa ni sa Levitico 25:2-5. Basahon lang nato makaigsunan kay ato manggituki kini nga kuan. Levitico Levitico 25. Dos ngadto 5. Diri makaigsunan. Ingon siya, sultihan
mo sultihan mo ang mga anak sa Israel og ipamulong mo kanila sa inyong pagsulod sa yuta nga gibutang ko kaninyo, nan ang yuta magabantay sa usa ka pagpahulay alang kang Jehova. Sa unom ka tuig magpugas ka sa imong yuta, og sa unom ka tuig magkapon ka sa imong parasan, og magapupo sa mga bunga nini. Apan sa ikapito ka tuig mo'y usa ka tuig nga ipagpahulay sa pagpahulay nga balaan alang sa yuta. Usa ka pahulay ngadto kang Jehova, dili mo pugsan sa imong yuta ni magakapon ka sa imong kaparasan. Katong muturok sa imong yuta gikan sa iyang kaugalingon, dili mo pag-anihon og ang paras sa imong parasan nga wala mahinluoy, dili mo pagapupoon, kini mao ang tuig sa balaan nga pahulay alang sa yuta. So ato nang nasabtan igsoon nga nagahisgot po day og tulo ka klaseng igpapahulay. Pero ang igpapahulay sa Dios nagpabilin. Matod pa sa Hebrehanon, makaigsunan. Hebrehanon, atong basahon ang sinulat ni Apostol Pablo. Hebrehanon 4, 9 nga to 11. Nag-ingon, ingon siya, nagapabilin pa di ay ang usa ka pahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang pagpamuhat. Busa kinahanglan panglimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa ka nato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Insakto, si Apostol Pablo makaisunan. Kay kinsa tong magataktak, magakuha, magadugang, walay labot dito sa gingharian sa langit. So, masuko ang Ginoo. Ang atong pag-ampo, dili niya ilhon. Iyang taguon, iyang nawong gikan sa atong kuwan. Atong mga pag-ampo. Pero, daghan po na ingon nga, Ginoo, di ba nakahimo magmilagro? Wala gihapon ihili sa Ginoo makaigsunan, no? So dunay lipat-lipat ni Satanas unsaon yun nga kita mobulag sa timaan sa Dios. Murag radio makaigsunan nga naminaw ta sa radio niya atong liso no gamay lang pagliso sa tiyon, pagliso ato gamay kay yagaw na. Mao ni atong kahimtang sa atong pagtuo karon igsoon. So manghinaot ko mga igsoon nga pabilin nga makugihon ta sa pagsusi nini karon o akong pasalamatan daan nga inyong sundon makaigsunan, no? Ang ikapitong adlaw mao ang balaang ipapahulay og sugo sa Dios. Ang ikaunom ka adlaw sugo gyapon ni makaigsunan. So magbuhata aron dili ta magutman, no? Walay pakyason na ning duha makaigsunan kay sugo man ni sa Dios. Siya nagsugo kanato. Kining Domingo makaigsunan og atong ablihan ang Webster Dictionary, makita dayon diha makaigsunan nga the first day of the week. Diha nato mabasa sa Merriam-Webster Dictionary makaigsunan. Kanang karaan nga dictionary kay bisan karon ang Biblia duna na giusab-usab, giwala na ang kwan kining ang igpapahulay giilisan og Domingo, no? Bantayan nato mga kaigsunan. So magbaton ta ning mga karaang Biblia. Kini mga Biblia pa nato naa pa, pero kining gasunod delikado na makaigsunan. So mugna gyapon na sa mapintas nga mananap. Nganong hinumduman og balaano nato ang Sabat makaigsunan kun adlaw pahulay. Mao kini ang paghinumdom sa pagtukod sa Dios sa kalibutan. Sama sa ato mga birthday, mga wedding anniversary, mga reunion, di gina makalimtan igsoon. Kani bang creation gibuhat sa Ginoo, hikalimtan ya nga pirting ninduta pa kayo ang kalibutan nga inatutukod kinsa may makabuhat ni ining tanan, no? Matingala ta ang dagat nga sige ang tubig gikan sa bukid paingon sa dagat, di wa man mutubo ang dagat nga mo lapaw
mura magyapon. So kahibulungan ang mga buhat sa Dios, mga kaigsunan. Munang angay nato siyang simbahon, dili mahimo nga dili ta magasimba sa creation, sa Ginoo nga siya nagbuhat sa kalibutan. Sabat a memorial of creation. Ezekiel 20:20 sa atong gibasa kanina. Dili kita maghimo og palusot mga kaigsunan. Sa akong naagian mga kaigsunan nga maka-discuss pud og kining mga palusot. Mahitungod aning adlaw papulay kining maipod ang tawo mo palusot igsoon, no? Marcos 2:27 og siya miingon kanila ang adlawng ipapulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlawng ipapulay. So matud pa nila makaigsunan sa ilang palusot nga ang kalo. So ang tao mo'y magbuot og kano sa isuot. So doon nagi palusot mga kaigsunan, no? Miingon si Satanas nga dili mo mamatay. Pagkaon ni iba, wag po mamatay, sakto po si Satanas. Pero sa dagdagan ang mga katuigan, iyang gipakitaan siya sa kamatayon ang iyang mga pinanggang anak nga si Abil, gipatay sa iyang igsoon. Doon na di ay kamatayon ang tao. So inaani ang mga palusot sa mga tao makaigsunan aron kita makagawas aning timaan nga adlawng ipapulay. So bantayan nato ang pinadayag 22:18-19. Ayaw niyo kalimtan makaigsunan kining pinadayag 22:18-19 nga walay taktakon, walay idugang, no? So way makaambindar ana makaigsunan sa basahon niyo ba? Basahon sa atong Dios. May gituga ang basahon sa alang sa ato ang makaigsunan. Gituga ngadto sa mga balaang tao. Ang nagsulat ani mga balaang tao nga minanduan sa Espiritu Santo sa Dios, no? Mao ni igsoon, dili ta tuo aning mga lagda o mga palusot sa mga tao, no? Usbon ako makaigsunan, dili ta magbuot sa sugo sa Dios. Ngano musupak man ta sa Dios makaigsunan. Di gani ta kasupak sa atong mga amo, sa atong mga panatrabaho. Kay ug musupak ta makaigsunan og ikaw nagtatrabaho sa mga unsang klase nga office, supak-supak ta makaigsunan i-terminate maka, i-discharge. So ang Dios pagha musupak ta. Ingon ang Dios nga iyang handumanan, hinumduman mo ang adlawng ipapulay aron sa pagbalaan ini. Memorial of creation makaigsunan. Apan ang adlaw ikapito mo'y usa ka adlawng ipapulay alang kayuba nining adlaw og dili ka magbuhat. Imong mga anak, imong masulugoon bisan imong mananap og dumuluong makaigsunan, no? So magbantay ta makaigsunan. Ang mga kinaiya ni Jesus mahitungod sa adlang papulay. Sumala sa Lucas 4:16 og siya miabot sa Nazaret, didto siya nagtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlawng ipapulay og siya mitindog aron sa pagbasa. So ang kinaiya ni Jesus iyang nabatasan tuasa sa simbahan, kini sinaguga makaigsunan, simbahan man ni sa matag adlawng ipapulay. Asa man ta musunod mga kaigsunan kang Jesus o sa mga lagda nga hinimog mga tao. So ang lagda nga hinimog tao mga kaigsunan, ilikay kita sa kining timaan sa Dios. Palihog igsoon atong tumanon ang lagda sa Dios, dili ang lagda nga hinimog mga tao. Ang lagda sa Dios kining balaod, ang napulo kasugo samari na sa aning balaang kasulatan sa basahon ni Yuba. Nagatudlo ning Biblia ngadto kang Jesus aron kita mamahingpit mga kaigsunan. So dili na to pakyason ang atong pagtuon sa Biblia, pagbasa matag adlaw sa Biblia mga kaigsunan, kay nagahisgot ni og kaluwasan
bisan pa dili mubalik ang Ginoo apan karon na ay mga kalamidad, na ay mga katalagman, mga hampak, unsa bang kasakitan, wala hibali atong kinabuhi nga muinding na di ay makaigsunan. Wala magpili ang kamatayon, bata ni tigulang o unsa ka diha makaigsunan. So, mangandam ta alang nining atong kaluwasan. So, human sa kamatayon ni Jesus, nagpabilin pa di ay ang adlang papawlay. Atong basahon makaigsunan ang Lucas 23:54 ngadto 56. Adlaw kadto sa pangandam og nagsugod na ang adlaw ipapawlay og misunod ang mga babaye na naganguyog kaniya sukad sa Galilea sa ilang pagkakita sa nakita ang lubnganan og kun giun sa pagpahiluna ang iyang lawas og unya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga ihaplas. Sa adlang papahulay mga kaigsunan pangandam atong hibalan nga Birnes to namatay si Jesus Christ. Og talitapos hapit na mag-ilog ang kangitid kahayag mga kaigsunan, mudawat na pud ang sunod nga adlaw. Kaya ang pagdawat sa adlaw mga kaigsunan gikan sa alas 6 dili sa alas 12 mga kaigsunan sa Biblia nato basahon. Diha magsugod muna ang Seventh-day Adventist Church pagka bag-ong tuig kami nagakatigom ang mga Adventist nagakatigom anang wapay alas 6 kay nagsunod man nakabasa man sa balang kasulatan dili ang alas 12, no? So adlong Biyernes pangandam kay ang ipapulay mauman ang Sabado, musunod naman Sabado. So pag Biyernes pagka alas 6 mo ligas na gamay anak makaigsunan mao na nang igpapahulay. Ang igpapahulay Sabado gayod mao ang ikapitong adlaw. Ang Domingo mao ang unang adlaw sa semana og dili ikapito makaigsunan. Mateo 28:1 og sa paghilabay na sa adlaw ipapulay sa nanabaragbanag pa ang nahaunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena og ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Paglabay na, human ang adang papulay, kanusa man nabanhaw si Jesus. Pagtan-aw nila sa lubnganan, wala na. Domingo. Kanang Domingo dili papulay ang pagkabanhaw na niya. Kining pagsimba nato makaisunan. Bisang unsang adlaw, bisang unsang orasa ang pagsimba. Pero ang gisgutan din ang rest day nga iya sa Dios igpapulay, no? So ang iglesia sa Seventh-day Adventist, dunay Biyernes, dunay Sabado, duna po'y Miyerkules. Duna po'y mga special nga adlaw nga diin makatigom kung dunay week of prayer. O uban pa nga balaang panagtigom. No? So, naila nato maigsoon nga ang igpapulay Sabado gyud dili Domingo. No? Kumusta igsoon sa atong pagtuon sa Pinadayag 22:18-19? Gikuhaan, gidungangan. Diya nato nakita na ila makaigsunan giunsa sa tao pag taktak ang adlaw ipapahulay. Bugat ni makaigsunan. So, lihok ni, trabaho ni si Satanas makaigsunan aron ta malipat. Busa, ayaw palipat, igsoon. Basahon gina to ang Biblia. O doon na mo'y mga higala nga sama usab ka na mo makaigsunan. Doon mo dito. Mangayo og dugang mga impormasyon mahitungod sa balaang kasulatan alang sa atong pangandam nga pag og mamatay manggaling tayo makaigsunan doon na tayo asyuran anang langit ng pulayanan. No? So dakong peligro kung kita magasunod sa mga igpapulay nga kabilin-bilin karon makaigsunan nga lagda da hinimong tao. Nganong giwala ang ipapulay sa Dios.
mao niya ang mga buhat ni Satanas makisunan kay kini timaan man, no? So ato naman nabasa si Apostol Pablo nga nag-ingon, nagpabilin pa di ang adang papulay, no? So medyo ang panahon makaigsunan, medyo wala na magtugot sa sunod na usab nga higayon, atong tun-an ang giunsa ang gipahayag sa tagna nga bag-uhon ni Satanas ang kasuguan sa Dios. Ato ni mailhan kinsa mga ahinti, mga ani makaisunan. So akong dapiton gyapon ugma sa maong higayon o maong oras, kita gyapon mag pamalandong sa balaang kasulatan alang sa atong pangandam sa pagsugat ni Jesus sa panahon nga siya magpadayag na. Og sa dili peta mo kan makaigsunan, mahimo sa tagpag-ampo, ato lang iduko atong mga ulo og atong mga muyo ta sa Ginoo alang sa atong pagdapit kaniya sa balaang presensya. Labing gamahanan, balaan namo nga Dios nga na ikaw sa kaitas-an sa mga langit. Salamat Amahan nga ikaw nagatandog sa among mga kasing-kasing, ilabi na sa among mga ministro, Pastor Hermoso, Pastor Ariel Ganob, Pastor Nazario Gabalis, o sa mga operator, Brother Hilbert Silyar, o si Brother Joseph Hermoso, nga nagahimo nini nga programa ang kini nga sa Facebook Live. Amahan, ani akaron ang mga katawhan na mati og nagapaminaw sa balaan mong pulong. Og ako nagaampo o Dios nga imo silang kakonsaran sa kanunay sa imong balaang Espiritu Santo. Hangtod usab kami Ginoo aron makahimo usab kami sa pagpahat sa balaan mong mga pulong. Og ako nagaampo sa pinisahi alang aning nagatuo ani nga mensahe nga kun ugaling o Dios naa sila sa mga balatian, palihog Amahan, tambali sila, ayuha sila o Dios. O bisan sa ilang mga kahimtang, sa ilang pagkahimugso pagkaniadto, ikaw magahatag og milagro kay ikaw man ang nagatambal, nagaayo kanila. Kami nagahangyo lamang Ginoo nga imong kita ang imong gahom ining kinapos mga adlaw nga kining kamatuoran nga among gidala nga gikan gyud sa balaang kasulatan nga gisalikway na sa mga bagang katawhan. O karon among ipadayag kini Amahan, o kami nagahangyo sa mga nagatuon ini nga palihog og doon na sila mga problema, palihog doon na usab sila kasulbaran. O palihog Amahan nga ang kaning namati karon o nagapatalingog karon nga unya sa dakong adlaw sa imong pagpadayag, walay mawala kanila uban sa ilang pamilya, sa ilang mga hinigugma, sa ilang mga higala, uban pang kahigalaan. Busa Dios, kaning imong gipreparar nga gingharian sa langit alang sa mga balaan, busa palihog Amahan, tabangi kami, takos kami sa imong gisaad. Salamat pagtubag o pagdawat sa among pagampo sa ngalagahom sa bugtong mga anak nga si Ginoong Hesukristo nga among maluluwas. Amen. Kadaugan sa kaluwasan, si Kristo Jesus atong abyan, ang manluluwas kanatong tanan, Diyos Amahan kita tabangan. Padayon igsoon sa buluhaton, isangyaw ang pulong hangtod sa kamatayon, ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus matagagaon. Mga pagsulay, dilibabag sa kaluwasan, kung si Jesus ato nga abyan, ang pagkamatarong o kaluwasan, maangkon ta kung magatuman. Padayon igsoon sa buluhaton, isangyaw ang pulong hangtod sa kamatayon, ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod,
Jesus makagagao. Pagagantihan sa Diyos na Amahan, nagmatino manong katauhan, ang kinabuhing walay katapusan, giandam sa mga balaan. Padayon igsoon sa buluhaton, isang yaw ang pulong hangtod sa kamatayon. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao. Ang Diyos magapanalipod, bisan pinakamalisod, Ginoong Jesus makagagao.